sa mga bata. Diyan ko na guys hotdog. Alis lang tutahon. Okay, daghan ng mga nahalaman isang may gagma dun kaya rin makaigo sa mga bata. Diyan guys na ako'y itlog, 3 ka buok. Diyan harina, diyan sibuyas o ahos. So tanaw natin guys, ug maluto na ni. Okay, dako dalis gawas day guys kay nawang kusina Uba na. Uba na. Ito guys, na po itagang gihiwa nga hotdog. Ato ning diya butangan og ahos gamay, og gidugmok, sibuyas. Then itlog. Tulo ka itlog kay ang daghan. Diya harina. Okay guys, ito nang halo-haloon guys. Napaday paminta nga durog. Okay guys, dako na rin nagluto sa dapis dagat. Yan, butang natin ning mantika. So muna siya guys, mabahin-bahin ni siya sa mga bata. Yan ilahang pamahoron guys. Diya mamanihang trabaho sa una, wa pa ko nag-vlog. Naman ko sige dari kay wala lagi ni mga ginikanan ni mga bata nas Manila. Nagibidin ra ni diya silang agaw ra day ang nagbantay ani ni diya.
As dagat ko ga luto. Ayan guys, nangaon na sila. Mo ni hang mga adopted. Oh, mga adopted children ni nga walay mga mother o father. Diyan na ganahan man sila danang kuan kanang hotdog nga gibutangan og itlog ug harina. Di ikaw, Kristilan? Salami ang mangaon guys, ug dari dapit sa dagat mangaon. Ang pagkaon bibi kay mangahoy tayo naghuman. Mamunglay na sa kuan daghang gunahon. Kay dapat kahibaw na mo trabaho unsay kuan kay maningkamot nga makahibaw na mo lihok sa bahay. Kita nawas Kristel sa unas gamay pa na nga bizaan ra namo. Bito makibaw naman ta mo luto-luto. Murag karon dili kay nagka. Di man makibaw na mo magluto-luto ba kay way magluto ninyo pwede na mo magluto kay busy inyong mami. Mao ni yang mami nga igagaw na nila guys. Pero mao na nagbantay nila sa gagmay pa na kanas bibi pila ka tuig bibi day. Gamay pa na. Perting gamaja pa na guys, kani mo nagbantay. Igagaw ra na nila. O igagaw ra din na sila kay Back up, ma'am. ang mama ani nila ug mama pud ani ni Liami igsoon. Sumura na mo siya nagminyo na nag-alaga na upat ka bata. Wa jud din taon ni siya nagminyo ron, wa jud ni sing. Diya kasi mga available diha kay wa jud ni siya lover. While lover. Basig na ganahan mo kuan. Bitaw tinuod bitaw guys, kana si Jamo na nagbantay sa kaning upat ka bata. Diyan mo na yung tabang-tabangan darig adapt kay wa may nanay ug tatay ni. A few moments later. Karon guys, magluto ko og kaning sardinas nga gikan sa DSWD man ni na ja aning butangan og itlog og harina. Kay mo ni ipakaon na sa mga alaga nako, mga adopted. Way mga ginikanan. So ganihang buntag, itlog man to og hotdog. Kaya na po sardinas. Sardinas na pud ni og kuan. Bumulok ko naman siya guys, niya ni prito. Makakaon na nila ang bata. So dugo ka rin sa taman, jag mahuman ko na ni, imo na ni prituhon. Daghan na kadto ni mga bata na ni makakaon. Tanaw na to guys kay. So diyan na guys, nang luto. So ano pa ni guys, kaya mabahin-bahin nila kay daghan kadto mga bata. So makakwarta-kwarta po ko guys, magluto na po ko spaghetti para ipakaon nila. Pero di raman jud ni karon ra ko naghihibo ani guys, bisag katuwa pa ko nag-vlog. Ako na isang gihimo ni magtawag kog mga bata para magpakanon.
Kaysa magsudan sila og uwan guys, kay mga bata dari magsudan naman ka ng fish cracker bitaw kana si Chirian ja. Magsudan na po na sila diha og Milo. So mas ganahan man din sila mukaon og mga ingani guys, daghan sila makaon. Mga bata. Pugo og kanon luto kay daghan man na sila dani man yud turon kay wa man lagi mga ginikanan ni sila mga bata lamang papaniud tuhon. O paghinay ra, paghinay. Bibi, daghan na pagkalon ya, di na po na mahurot. Nasulog singkon. Paghihugas og kamot. Ana ang mga bisita, guys. Mura na sardinas ra man ang agi. Butangan og itlog. So ako na sila pangutan-on ron og ganahan man na sila kay naanad man sila spaghetti. Nalami ba? Yeah. Wala sili, okay? Aw na may sili dos. Pagkuha sili dito, Biko. Oh, Wanda. May sili naman ito. May ganahan siya magsili. Naghugas naman na silang kamot. So, naanad mo din yung mga taga-probinsya nga maghugas o magkamot ra. Namiday, no? Kuha kasuway mong mama na nagluto. Burger, magud na. Uy, asa raman to si Panyo og si Kuha. Napa man, oh. Pangitag. Dali, pagpagplato. Gise! Dali nyo. Ako, plato ko. Dali. Kapila! Ano pa yung ibang mga bata nga? Dali! Pasiron di ay. Naidahang kanon dire. Ha? Sagdi siya, kaon siya. Sige, sili man na. Wala sabi kay mukari sa Arvin, mukari sa Arvin. Mukari kanon. Kaya napaidahang kanon dito, ganun ako. Drell! Si Drell! Ted! Kisa pa nila ito sa kabata. Kisa na nagduyan. Pan! Panyong! Hindi ka makaon? Si anak ni Kano, Mercy. Dali na! Napamay daghan oh! Ulaw ko ka orang kagwapo. Dali na kay napay daghan dali! Dali na isawsawan o pangitag sawsawan na ito ka. Tagay plato to sa kabata. O dali! Plato. Iron, kuha sa kanon ron. Iron. Magkuha sa kanon ron dito ron oh. Mas kaldiro. Naulo mo, buntas mo. Kaya wa para pa mo mauli dito sa inyo ha kay kani sila guys, kani pong bata guys, wala po ni siya kanina, iyang mama po tuwa na po padung mag-abroad, kaning duha ka bata oh. Diya kani mga bata, ilang mga inahanda ni, wa diha kay nanarbaho. Kani silang tanan nanarbaho ni niya, ikaw, kani, nanarbaho po ni mong mama? Ako mama maanja. Kaya guys, sanan bitaw ni mga bata guys, ilang mga mama og papa ani nanarbaho. Tuwa na sila magkuhan pa doon sa abroad. Pero naa pa sila sa Manila ron guys. Kay nag-process pa sila mga papel. Na. Kung ting paniod to, mga rin na mo ha. Kay huwag paniod to sinjong bahay. Nga rin alam mo dani. Kay mukhaon ramang kamog sardinas. Mag-utan sa talisay da. Mag-utan tag. Mukhaon makamog utan. Di pala. Sabot tagbato sa unasan. Hoy, anak ni Mercy ba? Napay daghan dari. Mercy ba? Dali, napay daghan di ah. Dali kay napay daghan. Siguro sa mas pilahan ron. Nandiyo pa. Panta mo na. Hindi mo balik. Nagi pang gutom din yung mga bataan ni. Ha? Nagulo ko ito. Nagulo ko ito ay. So ako guys, di ra ini karon ra ni guys, kadugay ra ko nagsigig pakaon dari sa mga bata. Pila na ka buwan wa pay pandemic siguro tong nagpakaon ko no. Aw, pandemic na di ay nagsugod na nig pandemic. Sige na ko pakaon dari sa mga bata.
Bahalagi nga nila guys, baka kaon laman sila, di na sila magsudan og rice cracker og kuan, Milo. Magsudan mo rice cracker og Milo, di ba? Oo, kami gani. Kani pud si Cristel sa una nakasuway punig fish cracker nga kanang tagpiso-piso. Katong bangus. Piso-piso. Kalau besodaan. Kasuway na sila guys kaon nga ng Asin. asin. Kau pa kay asukal man imo ha. Oo, asin. Hindi, kung sino. Aw, mantikag tuyo imo ha. Nag-usod ano ba ka mantikag tuyo? Aw. Rawa guys, mantika kunog tuyo kuno pud di gyud sudan. Uy. Deh. Kanan pa deh. Kana pa. So gilamian jud mo dana. Sunod pwede ra pud corn beef. Kay na pa may corn beef. Yung pagugumba. Ah, pala ka dedere yan. Ha? Wala nahurot na ni mo day? Yung ka di ka mukaon. Napa diri. Lapa, oh. Dali, dali skuan. Dali mo, dali. Ay, pati. Guys, gamay na lang may nabilin sa kuan. Hoy, naghuman ha, panghipo sa mga ikanan ha. Di mo na, Diyos. Gani. Panigaman pa, mahugit pa na. Bi dire dire. Bahin-bahinon ibutang sa. Handa ko, ay basos panyo. Pan. Ay, hugaw na bi. Solve na gyud dito lami. Nagyog. Diya pa di pa ka mukaon, diya lami di ay. Ug maaari na pud mo maniud to kay magluto na pud ko og kuan. Corn beef na pud nga ingana. Basta ay naghuman manghipos, manghugas. Pan yung pan. Item. Kaning bata guys, ako'y nag-alaga dani sa una. Idang mama lagi dani to ananing Manila kay mupadung sa abroad. Tanan man ni mga bata, awa man ni mga mama. Ikaw, imong mama nimo asa man? Mas Manila. Diya kami ngawas imong mama. Nga. Kaning tanan guys nga hanggi pagkaon dari, wa ni sila yung mga mama. Nya kaning ang mga pagumangkon wa ni mama magpapa. Kuda pud dari guys kay nagpahuway pud ko guys kay ron sakita pud ni ang likod. Diya mo to guys na human ako og luto kag pagkaon dis mga bata dari katong mga bata jud. Wa to'y mga inahan kaya ang ilang mga inahan lagi nanimpalad sa matuloy ko ng ibang bansa. So ang luoy man to malang mas langginan nga magluto ko dari og paniudton ja katong ang mga pagumangkon ganihan nagluto po ko katong kuan kanang hotdog og butangan nag-itlog kanang hotdog nga torta sa kay ganahan man sila datong kaon guys kaysa magsudan bitaw sila og kuan kanang usay mo adto ko dito magsudan man sila Milo hindi gali kanang fish cracker bitaw kanang tagpiso-piso nga fish cracker ila nang isaw-saw sa suka diyan ningon to usa ka bata gani ha lami kuno pud kanang tuyo kuno og mantika so mo jud ilang isudan ron guys kaya arang lisira jud ron diri sa probinsya. Pero mas okay naman po dari sa probinsya kaysa naas Manila kay na may mga makuha antang mga utanon dari nya. May mga sardinas pwede ra jud nimo di ka magsawa ka sardinas kay imong litsukaon ra kay pwede man nimo nang lutuon. Bitangan nimo tulo ka itlog, harina og kuan, prito. So ganahan na mga bata ana. Diya guys, mo to yung video ron. Diya, see you next vlog. Diya, salamat kay ko sa katong ni share lagi na magkuan guys. Diya, uploadin na po itong nangatumig dumagiti. Diya, see you next vlog. Amping tang tanan.